Asa mabasa kapitulo, bersikulo sa Mateo 16:18 ang word nga founder. Asa mabasa kapitulo, bersikulo diri sa New Testament ang word nga founder si Jesus Christ. Panington mo bugbog ba? Klaro istorya, panington mo. Panington mo bugbog ba? Wala ba mo matingala mga kaordinaryong Katoliko? Ngano nga wala na programa si Pastor Chris Bacalares? Wala ba mo matingala ngano na nahilom na ang iyang programa? Tungod kay dili lang ko sigurado, pero sa akong nasagap nga mga hungihong, daghan nga mga pastor sa Seventh-day Adventist ang wala na makaangay sa estilo sa programa ni Pastor Bacalares tungod kay hait na kaayo og makahatag na og ma-prejudice na ang mga tao tungod sa iyang programa, no? Naay usa ka liman, dili lang ni basta-basta nga liman, kay Gospel Outreach ni o GO. Dili lang ko panganlan kay ilado gyud ni siya, no? Ilado ni siya nga liman. Ingon pa niya, pagmusa kami sa balay aron nga mag house to house kay mag Bible study, siyempre magpailamang yun sa pangalan og unsang relihiyon, unsay tuyo. Karon pag-ingon nga membro mi sa Seventh-day Adventist, moingon man dahil ang tigbalay nga kauban daay mo ni Pastor Bacalares, kanang pastor sa Sabadista nga kusog nga mandaot sa Katoliko. Kung mao man galing na, pauli na lang brad, dili ka welcome diri sa mo ang balay. Tungod kay makita namo sa social media nga si Pastor Bacalares grabe makapangdaot sa Katoliko. Mao ni ang hangyo unta, naingon pa ang usa ka GO nga mas maayo undangon unta ni nga mangingon ani nga programa, ilabi na ngadto sa mga vlogger nga mga SDA, sa mga hait nga pinulungan, kay tungod ang mga tawo di na mo dawat sa pulong sa Diyos, dili na mo dawat og Bible study tungod kining sa social media. Nakabantay ba mo nga ni kunhod na ron ang bautismo sa mga Seventh-day Adventist? Gamay na lang ang ilang nabautismuhan, ang ilang mabautismuhan kadto na lang mga tiguang nga dili updated sa social media, o katong mga inosente gyud kaayo nga wala pa yun makahibalo sa social media bitaw. Mao nga ingon pa niya, lahi na gyud ang pamalaod karon, lahi na gyud karon ang pag Bible study, nagka-anam-anam na og pahilayo ang mga tawo tungod kay na-update naman diri sa social media. Mao nga akong pagpadasig nganhay tanan nga mga Catholic faith defender nga mga vloggers, padayon gyud ta nga manalipod sa atong simbahan diri sa social media, mag-active ta, magtinabangay ta diri, i-share ninyo ang mga content sa mga Catholic faith defender nga nagdipinsa sa atong simbahan tungod kay niini nga pamaagi epektibo kini kaayo. Kay daghan na karon nga mga Katoliko ang nahimasmasan og nakabalo na nga mauni ang pagtulunan sa Katoliko tungod sa ka-active nato diri sa social media. Dili man ingon nga 100%, pero mas makita gyud nato nga naagyoy pagkausab, naagyoy makita gyud nato kay nga ang buhi nga witness kining liman nga naingon nga undangon na unta ni nihangyo siya, pero sa hilom nga pamaagi dili man gyud siya maka voice out nga mauni ang ato untang buhaton. Kay kung sungag man gyud siya sa mga pastor, ingnon man gyud siya nga offshoot, mao na nakaparat sa asin, mao na nga naghilom-hilom lang siya, pero sa iyahang kasing-kasing nakaingon siya nga lisod na gyud ron ang pag Bible study, no? Ingon pa niya, wala lang niya gilitok, pero nakuha na ako sa ang iyang punto nga lisod na ron ilaron ang mga Katoliko tungod kay active na sa social media
ang mga Katoliko og nakabalo na sila unsaon pagtubag, unsaon pagdepensa. Mao na nga saludo ko sa tanan nga Catholic Faith Defender nga active nga naa diri sa social media tungod kay sa atong pagpaningkamot ni kunhod ang pagpangilad, ang pagpangdani sa mga lain nga mga sekta. Mao na nga akong advice, Pastor Bacalaris, ibalik ng iyong programa. Ibalik ang iyong programa, Pastor. No? Mas ganahan ko nga mobalik imong programa aron nga mas mudasig hinuon me. Daghan me i-content nga imong ikadipinsa sa imong nga pagpangatake. Kanang gipang flex karon sa mga vlogger sa SDA nga kuno daghan sila og nakuha gikan sa Katoliko, ilang i-flex nga daghay na bautismohan, kanang ipakita nila diri sa social media nga daghan kuno sila og nabautismohan, daghan sila nakuha nga mga membro nga gikan sa Katoliko. Dili gyud na siya tinuod. Og naa manggaling nga gikan gyud sa Katoliko nga bag-o nila nga nakuha, maihap ra na pila ra gyud na siya kabuok. Kanang makita ninyo diha nga naglinya nga nang luhod unya giampuan sa pastor nga gibautismohan nga ilang ipa siatab diri sa social media. Mga anak ra na sa mga membro sa Seventh-day Adventist. Pugson to nila ang mga bata nga wala pa gyud unta makasabot, dili pa unta siya hinog aron nga bautismohan. Ilaha tong pugson og bautismo aron nga naa sila ikapasiatab, naa sila ikapasikat diri sa social media. Naa sila record nga soul winning aron nga makuha nila ang kuta sulod sa isa ka tuig. Makuha nila ang dili man na kuta ang tawag sa goal na ang tawag, pero kuta gud na. Ako gikan ko sa pagkasabadista. Nasayod ko nga kana ang ipangbautismohan diha mga anak ra na sa Seventh-day Adventist. Ang uban ana mga backslider. Ang liman nga naglisod na og pagpangdani sa mga Katoliko tungod kay active naman sa social media, nasayod naman nga ang Katoliko mao ang bugtong simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang mga liman ug ang mga pastor naglisod na sila og convert sa mga Katoliko nga aron dal-on nila sa ilang simbahan. Mga backslider na kanang mga liman nga nagsigi og Bible study, pangitaon to nila katong mga SDA nga mga pakloy. SDA nga wala na manimba. Ila tong bautismohan otro. Tapos ilang ipa-picturean, videohan nya, ila dayon i-captionan nga na-convert na gikan sa Katoliko, pero dugay na to nga sa Badista, nagpakloy-pakloy lang, hubag-hubag, wala na kay mo simba, ilang gibautismohan otro. Mao na nga ako dili na ko mailad. Mga kauban ako sa una nga mga SDA vloggers, kung pwede ninyo ilaron ang mga Katoliko nga karaan nga mga Katoliko, ako nga gikan sa SDA dili ko ninyo mailad. Kataw-an ta lang mo anang inyong pag-flex anang mga nabautismohan ninyo. Kay nasayod ko nga dili na gikan sa Katoliko tanan. Kauban ra na ninyo nga anak sa inyong mga kauban nga gibautismohan og mga backslider. Og naa manggaling Katoliko yun nga kanang inyong convert, maihap ra na sa tudlo. Mo na nga kung gusto mo nga mangilad, ayaw ko ninyo apila. Kaya naman, nasayod ko ana kung unsa na ang inyong mga modus operandi. No? Nasayod ko ana, kay diha ko gikan. Mao na nga, og naa galing makita nako nga nagflex nga naay nabautismohan, pastilan. Mahimuot lang yun sa amig taglinaw.